sa mabugnaw nga hangin sa kahaponon, samtang ako nagalakaw sa lapihan sa baybayon. Si Haring Adlaw musaop na padung sa kahaponon ug mopakita og balik sa sayong kabuntagon. Sa matag tikang sa ako mga tiil, wala ko hibawi kung asa ako paingon. Kaya ang akong hunahuna, nagkalandrakas sa mga nangagi kong kagahapon, ngano nga ako naabot ni ining dapita. Aron lang ba mahinumdom sa mga mapait ko nga kasinatian sa gugma. Samtang ako nagsudong sa mga taong nang labay, sila malipayon, makatawa og talidhay. Timailhan nga way mga kasakit o kagulanan. Dili sama kanako nga naghambin sa kasakit ning akong dughan. Nahinumdum ako samtang ikaw naapa sa among kiliran. Puno sa kalipay ang atong panag-uban. Mga kalipay nga atong gisawan, abi nako og kinihangtod sa kahangtod. Sa akong kaminyoon, abi nako og ako magmalipayon. Midasmag ang mapait nga kapalaran nga akong natagamtaman. Sa sinugdanan, ikaw masinabuton, hinungdan nga ako nagmalipayon. Apan sa nagkadugay, ikaw nagmalimbungon. Ipasagdan mo ang imong pamilya, mas giuna mo ang imong mga barkada. Nagmahay ako nga nakaila ka. Dili unta kasakit ang kanako magasintinsa. Pero nasa panultihon ang pagmahay dili maguna. Busa akong dawaton kay mo ipalad ko nga nalinya na. Ipangalyo po ko sa Dios nga ikaw magbago apan mawa ang imong bisyo. Nagkalapa kay pati babae gusto mo na akong ipuli. Ako wala na makaagwanta, gipakita ko gayud ang akong pagkaasawa. Ipahukom ko siya sa iyang pilion, kami, iyang pamilya o kanamo mubiya siya. Nibiya ka kanamo among nahibawan nga ikaw nagmahay usab sa kaulahian. Kaya ang babae nga imong gikaipon, ikaw usab gibudhian. Pero wala ka na sa among kiliran kay atoa ka na sa laing mga dughan. Nagpabilin akong nag-inusara uban sa akong mga anak nga mga buutan.